Langga. Kugihan kayo akong anak mga guys. Purting kugihan na gyud akong anak. Mga kalangga, kugihan kayo iyang ate. Ate niya mga kalangga. Grabe. Magkatabang lagi sa ginikanan mga kalangga. Ang ginikanan nga naglisod og trabaho, naglisod og sikay-sikay, naanag yun. Naanag yun siya, manglimpyo, manghipos na yun siya mga kalangga. Dako, jud kayo na kong kalipay mga kalangga nga kahibaw na jud ning bata. Purtig yun. Salamat jud ko sa Ginoo mga kalangga nga kugihan kayo in town. Liwat siyang inahan. Grabe mga kalangga oh. Oh. Grabe jud mga kalangga. Kugihan jud kayo. Imagine mga kalangga 6 years old makatabang na sa trabaho sa panimalay. Makatabang na aron dili pabigat. Muna ang inyong mga bata diha inyong tudloan. Tudloan ninyo kay aron kuan pud ba mo trabaho sa panimalay dili jud kayo kuan dili lang kay makakaluoy magsigig tanaw TV magkuan mag cellphone atong ibutang sa punto mana matag TV manilhig na sad ta manilhig na sad na po daw sumusunod ako nga tiglimpyo na sad muni siya tiglimpyo na sad ni siya pohon if God's will paano ni siya kami ang kumangahod apon kaayo na sige samok-samok ko na ilhig ta pero buotan sad liwat sa maguwang tura ako ng tugluan makamao na yun mga kalangga. Nindot jud kayo dahil nga magkaanak tagbabae mga kalangga no kay malimpyo jud atong balay. Inig-uli na to gikan sa trabaho nindot kay paminahon mga kalangga nga hapsay na kayo imong pagpuyo. Hapsay na dili gubot, okay na jud kayo. Okay na jud kayo. Salamat kayo kang Inday. Very good jud kayo. Nahurot jud akong kuan. Wala na jud koy kasulti mga kalangga. Speechless kayo ayang amahan. Proud Inday. Makapanghipos sa gid siya, kamao na jud siya. As in, dili na jud tudloanan siya. Makamao na jud siya mga kalangga. 6 years old mga kalangga. Mo na akong ikuan nga 6 years old makamao na gid siya. Mga dahil ato mga kalangga.